Niya sa tayo bagong vlog no bahin ining bagong balita karon nga si Presidente Bongbong Marcos gialigasyonan ni former President Rodrigo Roa Duterte. Kabahin lagi kuno ining wa kuno lagi kuno kanang abiso, wala kuno kanang klaro bagid nga budget alang sa karon nga tuig, sa national budget nga 2025. Din ang nahitabo ini mga kaistorya, ni saysay si President Duterte nga wala pagi ko yung kasiguraduhan nga sakto o klaro gyud nga ipakita gid sa tanan nga mao gyud kini nga budget nga 6.3 trillion. So kini nga budget mga kaistorya dako ni siya nga budget sa tibuok nasod Pilipinas. Naapil nini ang DPWH, kining sa DepEd, kay ang DepEd may number 1 nga dako nga budget. Apan ang ingon ni President Duterte kanhi nga wa siya salig kay kini niyang aligasyon niya nga dili pa kuno klaro. Apan morning balita ato ning tanawon nga kining dinhi sa bag-o nga gipagawas nga balita sa GMA7. Mo ni siya makaistorya atong paminawon. Tinawag na kasinungalingan ni Pangulong Bongbong Marcos ang aligasyon ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na wala umanong bisa at hindi dapat ipatupad ang mahigit 6.3 trillion pesos na 2025 national budget. Ayon sa dating Pangulo at isang dating mambabatas, may mga blanco sa hawak nilang kopya ng BICAM report ng budget. Depensa naman ng Budget Department, ibang dokumento ang hawak ng dating Pangulo at hindi ang General Appropriations Bill na kompleto ng piniresenta sa Pangulo. Nakatutok si Ivan Mayrina. So, base sa giingon diri sa balita mga kaistorya, ang dokumento may gibasihan kuno ini nga wa kuno klaro. Mao lang nga si President kanhi President Duterte ni nagduda gyud siya nga kini nga budget wa gi kuno siya kanang murag nahug ni siya yang gipakita. Iyan ning gipasambangayan nga dili kuno siya tataw klaro. Mao na ni challenge pud ni si PBBM nga gipakita gid sa mga tawo nga legit gini siya nga budget nga kanang kuan gini siya, ipaklaro gini siya nga gipahatag ngadto sa kining sa katawhan nya. Mao ni nga ang kini siya base sa balita nahug ni siya og kining nagkasumpakiay ni ilahang baruganan ni kining baruganan ni kanhi Presidente Duterte kay wa kay siya salig. So ato ning paminaw ning sunod nga kining gi-report na sa GMA7. He's lying. He's a president. He knows that you cannot pass a GAA without with a blank. He's lying. Yan ang mariing pagtanggi ni Pangulong Bongbong Marcos sa aligasyon ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na iligal at hindi pwede ipatupad ang pinirmahan ni Marcos na 2025 General Appropriations Act o National Budget. Ang basehan ni Duterte, ang hawak daw nilang kopya ng Bicameral Conference Committee report kung saan blanco umano ang halagang inilalaan para sa ilang mga item sa budget. So, klaro no, niingon si PBBM nga he's lying. So, pasabot nga namakak daw si kanhi President Duterte nga diin kay bawo kuno si Duterte ingon ni PBBM nga kung unsa pagpadagan sa budget nga mudagan moagi gyud sa mga kining kuan gyud sa kuwa sa tanan mga kuan sa komisyon sa panggobyerno. So ni kuan gyud siya mga kaistorya nga naglay kuno si kanhi President Duterte. So ang nitabo mo gud ni kaistorya nga ninanin ni siguro sa kuang reaksyon ini kuan ni siya gipakita lang ni kanhi President Duterte nga murag gi-challenge lang gid niya ba. Gi-challenge lang niya si PBBM kung unsa tinuod ba gid ni nga budget or unsa gini kaning kung kay dako mo gid siya nga budget kay sa iyang administrasyon sa unang panahon
kang Duterte naara sa mga 5 trillion. So kini murag ni taas-taas siya jutay og mga 70% kay niabot naman siya karon nga budget og 6.3 trillion Philippine piso. So dako gini siya nga budget karon. So kini katong sa panahon ni Duterte kanhi president nga nagsugod diha man sa iyang administrasyon, nagsugod ang build program katong daghan kay mga infrastructure nga gipatukod sa tibok Pilipinas, mga kalsada, mga bridge, tanan mga kuan, mga subway, mga tanan mo project nakita man to sa iyang administrasyon nga mo nalipay sa dang katawhan nato. So ayang ganing budget ato mga kaistorya nara sa 5 trillion. Samot karon karon ngang BBM pertigig nakuha mga kaistorya 6.3 trillion. Mo na nga murgi challenge ni President Duterte kanhi nga kanang unsa murag nagduda siguro siya or unsa ba iyang kuan sa iyang side nga nganong ni kaingon siya nga why kasiguraduhan kuan kuno kanang wa kuno klaro. Mo na nga kini siya nga balita karon nga gipagawa sa GMA bag-o lang ni karon pa lang ni. So karon lang adlaw nga gipakita gyud nga gi-interview gid ni siya sa mga media si PBBM kung unsa gid ka tinuod, kung gi-challenge pud niya ang tanan katawha media nga tana ipakita sa nam ni website ang gobyerno sa Malacañang mao ni nga iya ning ipakita so ato ning iwasog tan-aw mga kaistorya. Jet. Galing daw ito kay Davao Congressman Isidro Ungab na minsan nagsilbing chairman ng House Appropriations Committee. Ito yung mga blanco. Hindi mo na nagpas ilo with blank para ka nag-issue ng check niya ng blanco to. Ano yung sabihin? Sila na ang maglagay, ang sekretary o ang direktor? Anong kalokohan ng naisip ninyo niya? That is falsification of law. Perjury or whatever criminal action. You can all go to jail for that. Pero giiti Pangulong Marcos, He's lying because he knows perfectly well that that doesn't ever happen. Sa kasaysayan ng buong Pilipinas, hindi pinapayagan na magkaroon ng item ang GAA nang hindi nakalagay kung ano yung project at saka ano yung gastos, ano yung pondo. So klaro no niingon si PBBM nga he's lying. So pasabot nga namakak daw si kanhi President Duterte nga diin kay bawo kuno si Duterte ingon ni PBBM nga kung unsa pagpadagan sa budget nga mudagan moagi gyud sa mga kining kuan gyud sa kuwa sa tanan mga kuan sa komisyon sa panggobyerno. So ni kuan gid siya mga kaistorya nga naglay kuno si kanhi President Duterte. So ang nitabo mo gud ni kaistorya nga ninanin ni siguro sa kuang reaksyon ini kuan ni siya gipakita lang ni kanhi President Duterte nga murag gi-challenge lang gid niya ba. Gi-challenge lang niya si PBBM kung unsa tinuod ba gid ni nga budget or unsa ba gid ni kanang kung kay dako mo gid siya nga budget kay sa iyang administrasyon sa unang panahon kang Duterte naara sa mga 5 trillion. So kini murag ni taas-taas siya jutay og mga 70% kay niabot naman siya karon nga budget og 6.3 trillion Philippine piso. So dako gini siya nga budget karon. So kini katong sa panahon ni Duterte kanhi president nga nagsugod diha man sa iyang administrasyon, nagsugod ang build program katong daghan kay mga infrastructure nga gipatukod sa tibok Pilipinas, mga kalsada, mga bridge, tanan mga kuan, mga subway, mga tanan mo project nakita man to sa iyang administrasyon nga mo nalipay sa dang katawhan nato. So ayang ganing budget ato mga kaistorya nara sa 5 trillion. Samot karon karon ngang BBM pertigig nakuha mga kaistorya 6.3 trillion.
mo na nga murag challenge President Duterte kanhi nga kanang unsa murag nagduda siguro siya or unsa ba iyang kuan sa iyang side nga nganong ni kaingon siya nga why kasiguraduhan kuan kuno kanang wa kuno klaro mo na nga kini siya nga balita karon nga gipagawa sa GMA bag-o lang ni karon pa lang ni so karon lang adlaw nga gipakita gyud nga gi-interview gid ni siya sa mga media si PBBM kung unsa gid katinuod kung gi-challenge pud niya ang tanan katawha media nga tana ipakita sa nam ni website ang gobyerno sa Malacañang mao ni nga iya ning ipakita so ato ning iwasog tan-aw mga kaistorya. Resulta naman ni Executive Secretary Lucas Bersamin, fake news at isa rin daw krimen ang magpakalat nito. Daan-daang kawani daw ng gobyernong sumuyod sa bawat isa sa mahigit 4,000 pahina ng budget bago isinabatas. Pagpunto rin ng Department of Budget and Management o DBM, magkakaibang dokumento ang pinag-uusapan dito. Ang Bicameral Conference Committee report ay ang resulta ng pagtutugma ng magkaibang bersyon na ipinasa ng Senado at Kamara. Sabi ng DBM, ito raw ang pinakita ni Duterte at Ungab at hindi ang General Appropriations Bill o GAB o ang General Appropriations Act o GAA na siyang pinirmahan ng Pangulo. Ang GAB ay ang dokumento matapos ma-ratify o maaprobahan ng Senado at Kamara ang panukalang budget. Ito ang isinusumite sa Pangulo para pag-aralan at kapag pinirmahan para maisabatas, ito ang tinatawag na GAA. Sabi ng DBM ang GAB na ipinresenta sa Pangulo, kumpletong dokumento raw at walang blanco mga pahina o kulang na detalye. Bilang depensa naman kay Duterte, sinabi ni Attorney Salvador Panelo na nagpapahayag lang ng legal na opinyon ng dating Pangulo. At kung may basihan, dapat may managot. Pero tanong ni Ungab, paano na kompleto ang GAA kung may blanco sa BICAM report? Bakit pinirmahan ng mga mababata sa umano'y depektibong Bicameral Conference Committee report at niratipika ito? At bakit daw pinirmahan ng Pangulo ang isang depektibong batas? Posible raw sumama si Ungab sa mga petisyon na hihilingin sa Korte Suprema na ideklarang invalid at unconstitutional ang 2025 budget. Sa ngayon, inihahanda na raw ng mga abogado ang isasampang reklamo tungkol dito. Nauna nang sinabi ng Malacañang na kumpiyansa sila sa naisabatas sa GAA, pero hindi naman daw nila mapipigilan kung may komisyon ito sa Korte Suprema. So mao na siya mga kaistorya diin gipakita gid nga legit gyud. So mao lang siya nga karon nga issue dako-dako po ni siya nga issue mga kaistorya tungod kay ang kanhi presidente ni istorya gyud si Duterte nga wa ko ni klaro ang budget. Ug unsa kaning laro aning President Duterte kay nganong mo apil-apil na magit siya bahin ining pagpadagan sa panggobyerno karon nga bisan wala na siya di ba sa unang kanhi nga presidente kung asama pananglit nila ni Gloria Arroyo nila Ramos wa naman to sila ingon issue gyud mga paghuman sa ilang pagkalingkod isip presidente apan karon nga si PBBM na niya karon sab nga si Duterte daghan na kay sila murag mo kuha naman si Duterte mo apil naman sa mga isyu nga kumbuto naon dili na magid siya unta angay nga mo kay kanhi presidente man siya. So kini siya mga kaistorya no na nani siya siguro yung mga hint ni siya nga din kita siguro aning kining Duterte nga kuan gyud para matarong o mahanay gyud wa gyud siya korupsyon nga may tabo siguro ba nanay siguro yung padagan. So ang sa akong bahin ini mga sa reaksyon ako ni mga kaistorya siguro doon na nigi siya ilawom gyud nga kahulugan nganong mo apil-apil gyud nga si President Duterte kanhi nga bahin ini. So ato ning subayon nga uban ng mga vlog mga kaistorya sa kung gusto mo sa mga istorya nga sama nini atong bahin sa mga political nga mga issue ni atong nasod like and subscribe mo sa kining bag-o nga channel sa Bisaya nga kaistorya ining Kaistorya TV. Salamat.